Happy New Year! Sa kayo. Balik sa video. So ako nga Happy New Year sa tanan. Dali rin niya itong video kay kabalo man ko busy mo karon. So good na ta. Barbie man! So kanya itong video karon para ni sa ako ang mga nanay ug tatay nga nanginaot makabalo og gamit sa computer o makabalo og gamit sa internet. Ug swerte ninyo karong adlaw. Kay tudluan mo ni Barbie man. Mga nanay, mga tatay, ang pinakauna ninyo buhaton kay mo kalma. Ayaw mo kahadlok. Dili ta magpanik. Dali rin niya itong buhaton. Chill lang gud ta. So atong tumong karong adlaw, makabalo mo og gamit sa computer o kabalo mo mag-internet. Ito nang buhaton karon. Na lang di ko isingit. Kung ikaw na anak, apo, nga tapulan kang dako, kung wala kay pasensya, mutudlo sa imong senior, palihog ko, ipatan-on lang sila aning video. You're welcome. So para masugdan na ato ang buhaton karon, ato sang i-on ang computer. Para makita ninyo atong buhaton ba. Isa sa common diri sa atoa diri sa Pilipinas, ang ato ang mga computer kay nakapansak sa ABR. Unsa man ni siya? Kani ako ang pasabot ba? Tama day ang ABR kay ang pasabot na kay automatic voltage regulator. Gusto mo dugang detalye about sa AVR, palihog na lang kog search ana kay dili na ta mo hisgot ana kay marag madugay na punta ko nga to nang kanon. Madugay na punta ko nga tong istoryahan. Gamay lang nga detalye sa ABR. Ang gamit sa ABR, iyahang ipa-stable ang imuhang kuryente na mo padulong sa imuhang computer system. Mao ang iyahang gamit. So kung nainani inyong computer, i-on ni siya. Tapos i-on dayon ang inyong computer. Wala man ko ABR ang kana ako ang gamit. Ito nang i-on ang PC. Siyempre. Pindutin yung power. Yan ang monitor. Ayan siya. Muna ang desktop. Ato sang ilailahon ng computer ha. Kani mo ni ang monitor. Mo ni ang keyboard, kani siya. Mo ni ang mouse. Kani daghan kay debate ani kung unsa gitawag ani na may moingon nga CPU or system unit. Ato lang ning tawagon computer or system unit. Human og on sa inyong computer, assuming na walay password na inyong ang computer na inyong gigamit, mo na ninyo nga makita dayon. Mo ni ang desktop. Ayo di mo kalimot og speakers ha or headphones or headset para inyohan ning madunggan ang kaning video. So ang atong buhaton kay gusto man ta makabalo og gamit sa computer ug mag-internet, isa sa dapat ninyo matun-an ang pag-click or double click. Unsaon man na. Inani Kani dere, kani siya ba? Mo ni left click, mo ning right click. Isa ka click, double click. Makita ninyo na karon kung unsaon paggamit ana niya. So para maka-internet ta,
Example, gusto ta mo adto sa YouTube para matanaw ta og videos. Matanaw ninyo hang apo or anak nga tapulan nga dako. Asa ang Google Chrome makita. Ang kanang Google Chrome mo na ginatawag nila og web browser. Mauna ang gamiton para example, maka-YouTube ka. Ana. So, ang dagway sa Google Chrome kay mao ni siya kani. Kung makita ninyo kani dire Para magamit nato na ito ang double click. Kaya kung isa lang niyo click, isa ra may tabo, di ba? Para ma-open na, double click ninyo na. Kani kay latest man ning Google Chrome, ang inyohang makita kay kani pag open ninyo, bago man ninyo double click sa kuan ba. Di lang na ko ipakita ang detalye diri ha, kay ako amo man ning mga profile. Ako lang ni blur diri dapat, pero mao ni ang makita ninyo pag open ninyo sa Google Chrome. Assuming na naay uban pod nga profile nga nagamit sa kaning computer. So kung gusto lang jud ka mo internet diretso, pwede ka ni diring guest mode. Mao na ni ang Google Chrome para mo dako na. Kani atong binuton kay diri isa lang ka-click. So mga nanay, mga tatay, mo na ni siya. Mo na ni ang paggamit sa internet para makasugod ta og search sa internet. Kani ang tawag diri ani, mo ni ang address bar. Pwede din mo mag-search og sanon sa. Example, mo type ta diri og how to cook kani, kabantay mo ni kaning mura blink ang tawag ana carrot. Mo type ta diri ha, maggamit mo sa keyboard para mag-type. Sama to sige, how to cook. Type na. Press ninyo ang enter dayon. Kani. Enter. Ano siya ang pag-search? Karon gusto ta mag-YouTube. Para makaadto ta sa YouTube, diri adto na punta diri sa address bar. I-click na to ni. Isa lang. Mag-type din ta og youtube.com. Enter. So, mao ni ang YouTube. Diri sa YouTube, syempre diri mo makatan-aw mga videos. Example, mga cooking videos. Type mo cooking videos. Enter. Press enter. Muna mo gawas. Na. So mga nanay, mga tatay, kabalo na ta mag-internet. Humanata sa tong video. Dili pa. Napatay buhaton. Ipa-level up ta mo diretso. So may level up. Kaning Google Chrome para ma-close ni ato mo diri sa kilid kani dire kaning mo pula kaning X kaning click isa lang ha. Karon tudluan ta mo unsaon pagbuhat og email. Unsa man ang email? Ibutang ta na lang nga gamit kay ni siya kung magbuhat mo og mga lain pa nga social media, example sa Facebook, Instagram, Twitter, unsa pa mga social media, basta mga social media, or mo ang isa sa mga gamit sa email. So para mabuhat na diri ya punta man ni sa Google Chrome. So ang paggamitan ni double click. Oy, wani ka na. O kana na. Sa pagbuhat og email, daghan pa maagi. Pero ang
buhaton gyud kay magbuhat ta og Google account ninyo ha. Pwede gyapon diri kani click ninyo na. Dako sa nato ha. Tapos para makabuhat mo og Google account, ato mo sa gmail.com. Na kung komportable mo sa Tagalog, pwede nyo na ipasagdan lang, or kung gusto mo mag-English, adto dari click niyo ni pili din mo sa United States. Wow, United States bye. So para maghimo ta og Google account, kaniyo click niyo ni create account. Ito na pang i-English. So dire kani mga dire para makabuhat mo Google account, kinahanglan ninyo ni ipilapan ninyo ni kani dire na pagpatabang mo sa inyohang mga anak or apo kung unsaon ni. Kung dili sila mo tabang ayaw hatagi kwarta. Okay? Kamo na bahala kung sa inyong mga ngalan ha. Sulat na to ang ngalan ha. Mag-type ta diri ha. Para maka-type ta diri, inyong i-click ha. So, i-blur lang na ko ni. Hindi na ako na ipakita sa inyo kay personal naman eh. So, magbuhat o password ha. So, kung humana mo butang diri sa inyong details, kani siya, kung humana mo tanan, click ninyo ang next. Oy, wala nila sa kay pangit daw akong password. Okay. Abot ko bago. Siguraduhan inyong password kay kamo lang nakabalo o dili dali may bawaan. Click niyo next. Kung gusto mo magbutang sa inyong number dere, pwede ra po nili. Ang kaning recovery email, pwede ra dili, pwede po mo magbutang. Example, ang email sa inyong anak or apo. Dere, birthday ninyo, unsang year, gender. So contact birthday ninyo. Male, female, rather not say custom. Kamu na bahala kung sa inyong piliyon. Click na po na to ang next. So na Andre, privacy and terms. Kung gusto ninyo basahon na, kamu na bahala. Basta kay, click ninyo ng I agree para makalahos ta. Boom! Mga nanay, mga tatay, na mo email. Congratulations. So para magamit ato na, ani sa ta diri ato sang i-sign out niya, i-sign out sa magawa sa ta. Sign out. So kabalo na mo sa pag-close, di ba? Close ato na. Karon ato ang i-login ang ato ang gibuhat na Google account sa Google Chrome. Kani, di ba? Ito yung open. Sa pag-open, double click. Katong inyong gibuhat na Google account, pwede ito ninyo diri i-add. Bantay mo ni kaning na i-plus. Pero buhat mo Google Chrome profile. Click ninyo ni. Kanyo, click niyo ni. Isa lang. Diba? So, mga tanan ni siya nga mag-sign in daw ka. Click sign in. Pwede po continue without account. Pero naman tay Google account. Kay power naman kita nga user. Sign in na to ni. Click. So, kung
Yun sa ninyo pagbuhat ninyong email, inyong mga detalye, kamo na bahala. Ko ay sulat na ko dere. Uy, tama day. Ato din English ni kadi ko komportable sa Tagalog. Click next. Enter din ninyo ang password. Unsa pagkuana na, i-click ninyo ni ang password. Dayon, type ninyo yung password. Pag na-type ninyo yung password, click next. Turn on sync daw. Ayaw lang sa no thanks. Click no thanks. Uy, welcome Brad. Muna nito ang Google Chrome profile. Ha? Power na kayo mo, mga nanay, mga tatay. Naisahan na ninyo yung mga amigo, gamiga. So, kung gusto mo customize, example kani mga yellow ato ning utrohon. O, di ba mo change siya. Mga color. Gusto ninyo nga gusto mo, pero gusto mo simple lang, di ba? Simple lang ito kanon. So, nanatay Google account. Kung mauta na mo sa akong pag-adto sa inyong email, naradari kaning Gmail. Doon ninyo makita. Click ninyo na, kasalang. Modiretso dahil na sa inyong email. Mo ninyong email ha. Dili na po nato ni isa-isahon og kay kung kani atong tibok adlaw na ta ni. Daghan kayo mga butang diri. Kung gusto mo makatuon sa paggamit ani, hangyuan lang inyong mga buotan nga apo ug anak. Nga tuduan mo. So, ang atong tuyo man gyud makablo tag internet, makatanaw tag mga ato ang mga favorite videos sa YouTube. So mato ta sa YouTube. Unsa ang ito pag adto sa YouTube? Anita diri sa address bar. I-click na to ni. Ug mo type ta og youtube.com. Type. Press enter sa keyboard. See? Kaganina, sign in ang nakabutang diri, di ba? Sign in nakabutang sign in karon kay gilag-in naman nimo imuhang Google account sa imuhang Google Chrome na web browser. Automatic na siya ni sign in pod sa YouTube. Di ba? So, na kay YouTube account. Mga nanay, mga tatay. So, nanata sa YouTube. So, para makatanaw taog video, bisan asa kani, mga video naman kani sila. Kani. Ang gatanaw ako ang anak kani. Ay, dili day gatanaw ako ang anak kani. Diba? Gusto mo tanaw video diretso? Kani. So, kani. So, na siya. Building complete warm survival shelter. Kani, video ni. Para makatanaw mo video ani diri sa YouTube. I-click na to na. Kas alang. Na. Mo niyang kani mo ning advertisement sa YouTube. So, para mawala ni, ano yung pinaka-paborito nga button sa tanan? Skip ads. So, mga nanay, mga tatay, nagtanaw na kay YouTube nga video. O na ni. Kung gusto mo na amoy mangitaon nga video, kaning diri sa gilid, kaning diri sa tuo, mga video gyap kani ha. Gusto niyo tanaw, niguro niyo na i-click. So, sa mga natong gusto tanawon, cooking videos.
Para makatanaw ta og cooking videos, mo type ta diri sa search, kaning search bar diri sa YouTube. Unsa man tong kanon? Nakoy ganahan nga YouTuber. Tawag mo, may mga tawag nila, kani sila. Mga YouTuber man ni sila. Tapos kung tanaw nimo diri kani siya, kani siya, kani yung picture o kani yung ngalan, mo ni ang channel name. Channel name niya sa iyang YouTube channel. So para makapangita ta og lain nga YouTube channel or lain video, mo anita diri sa search bar, click na to ni mo type din ta diri kung unsa tong gusto mo tan-aw. Cooking videos man ato ang hunaan. Ang ganahan, isa sa akong mga ganahan nga mga luto-luto nga videos, si Ninong Rai. I-search na to si Ninong Rai, i-type ninyo Ninong Rai. Ayan. Ikaw din siya. Sikat kayo siya. Kung manog type, syempre enter. So, pag kumanin nyo og enter, mo ni mo gawa sa inyong search results. Mo ni si Ninong Rai. Mo ni iyahang YouTube channel. So, para makaadto ta sa iyang YouTube channel, mo ni yung mga mo ni yung mga videos. Pero matod gid ta sa iyang channel. Click na to ni. Mo ni yung YouTube channel. Dagan siya mga cooking videos dari. Lami kayo sus bipris kay lechon 5 to 5 ways. Gigutom na ko. So para matanaw na, syempre atong buhaton i-click skip ads. Gusto ninyo pahinayan or pakusgan ng volume sa video, dari lang o kani. Ana. I-click, i-drag. Pahinay, pakusog. Gusto niyo i-mute, kani. Inyo na pinduton. Para dili ma-mute, ana. Kusog na kayo na. Ana lang na to. So, mga nanay, mga tatay, kabulo na gid mo mag-internet para i-post ang video, click na to, dari lang. Simple lang kayo, di ba? So, gi-post pa na to. Ito, i-play na pod. Para pag-play, nyo lang ning i-click. So, nag-play na ang video. Okay, post na to, ha? Okay. Check sana ko akong recording. Kung nag-record ba. Ay. Ay, murag hiwi ang camera. Kaya lang, ha? Uy, dugang lang ako, ha? Para mag-subscribe mo sa isa ka channel, sa YouTube channel, click lang ninyo kaning subscribe button. Click ninyo na, subscribe. Kung nakauna mo mga nanay, mga tatay, apo og anak, og uban pang mga tao diri sa kalibutan, kung makauna mo nga i-search ang YouTube channel ni Barbie Man, i-type lang ninyo Barbie Man. Gusto mo makita og magic? Mag-isipin ang kauna mo ito nga pag mag-enter. Diba? Gandang lalaki. Kalood ni mo, kuya. So, para makaadto ta sa channel na ako, click ninyo na. Gusto mo tanaw sa akong mga videos ng ibuhat, mao pa ni duha pa ka buok. Ikatulo din ni karon. Katulad ni karon para mag-subscribe sa YouTube channel ni Barbie Man. Subscribe kaniyo. Click.
Wala pa man channel banner. So, para makabalik ta sa homepage sa YouTube, hindi ko sure kung kuan murag hiwi man ang camera iperbala na. Kani ato ang i-click kani oh. So mga nanay, mga tatay, kabalo na mo mag-internet. Ay, congratulations. Happy New Year kayo no? Happy New Year. Kaon na. Kaon lang ha, wanay lain nga kuan. Wanay lain nga aktibidades. Kaon lang ta. Basa ko sa talking points. So mo lang to sa to ang video karong adlaw. Share ni nga video sa mga tapulan mo tudlo. Sa akong mga viewers, daghan kayo wala pa nag-subscribe. Subscribe na mo kay sus. Sus. Ayaw na mo paglangan-langan. Mag-subscribe na mo kay na ako yung mga upcoming na kasi mas slide pa ko ingon, dili na lang ko mag-ingon. Important reminder lang, i-like ninyo yung video ha. Dako kayo na og tabang sa channel. Sa ako ang channel. O dako kayo nagtabang sa to ang tanan. Marami man. Kung nangita pa mo og matanaw, pwede niyo i-check ang video before ani kung kwan. Kato nga video nag-review ko og gaming mouse. Naron ninyo kung gusto mo matanaw para po na mo yung matunan gamay sa about sa mga gaming mouse. Kung utron ha, Happy New Year. Kabalo ko daghan buhaton mo party-party pa mo, magkaon-kaon pa, daghan kayo mga pagkaon unsa kanyo mga handa no. Og syempre sa New Year dili malikayan nga natay inon gamay. Di lang ta mo palabi ha. Okay, di na maayo sa to ah. Happy New Year. Kato lang ha. Mga nanay, mga tatay, kabalo ng internet. Pero na lang ko idugang. Kung namin mga pangutana about sa kani mga computer, mga tech related, basta kay computer, about sa computer, mga kwan, mga inana. Ayaw mo pagduduha og pangutana sa comment section. So ubos, tong paningkamutan nga matubag na tanan niyong pangutana kung na mo yung mga pangutana. Sige na, ano to? Goodbye. Happy New Year ha. Ito yung pakita. Yeah, hack. Peace. Good.